Hello there, bye. Balik. Hello there, bye. So, I'm back here and the last time sa akong vlog, nag-ingon ko nga mag-post kog video or mag-post kog kanang mag-shoot kog wedding tomorrow and mag-post kog video something. So, what happened was that wedding was so rainy. Ulan kay jabay niya. When nagdala kog duha ka camera kay nag-shoot mo kog photo. Nagdala kog A9, usa ka A9 niya. Akong new 2470 GM F2 f2.8 na GM2 bago sa Sony ng hambog ko. Eh, mo kong gamit sa Pikas and the Pikas akong paboritong lens na 50 1.2 sa Sony which are very almost the same price. So it's quite a lot. Yeah. So yeah, ulan kayo so hadlo ko magbang gear na ako kay kung mag-vlog pa ko using the other camera which is this FX3 maski katong RX1 na lang may camera nag-think ko ako mag-ulan mas stress ko mas slide pa lang ko basang camera mahagtak magasgas sakit kay magasgas. So nag-decide ko nga di na lang ako mag-vlog so mo to it went out fast and hold on na si Laura. Hi Laura. Okay, commercial ta kadali kay ni agi si Laura niya. Kung isog ako mga lights para makaagi siya then mo to nag-stop ko recording and then what happened was nakalimot ko kay akong attention span gamay man kayo. Nakalimot ko unsa akong isulti. Unsa gyud akong isulti na. So naamo na siya nga kanang paghuman adto kanang ano sa ingon. Nakalimot ako sa ingon. Di ba tayo? Balik. Okay. Magpasalamat din ko sa katong mga nang view sa last na ko nga video although ang kani nga channel siya kuan ra 18 ra akong subscribers ani pero happy ko ani nga channel kay Bisaya man ni siya freelance din siya nga kanang mga post wala ko kanang dapat mag-post kog tech dapat ko mag-post og unsa ra na mahitabo sa kinabuhi ako na pamutang ari kay Bisaya man ta ba Bisaya ba yung ana ko sa vlog na ko mga pare-parehong pangan pero muna nag-post lang ko ba kay wala lang for fun. And ganahan sa ko makatog edit so mo naghimo ko ani mo sa gihimo na ako tong English na ko nga channel nga Bisaya Bay so if you're free you can go to my Bisaya channel which is no English channel which is Bisaya Bay. Though I'm not posting a lot of content right now because very busy. Hopefully in the future kung kanang daghan akong oras akong kinabuhi kasi maka-post na kog daghan. But daghan kog backlogs nga mga video, maybe one sometimes ako ni post nga ray kalit lang mo. Ano dugay ngano yang naong murag kuya mag ano lain yang naong ray hala ba. So sa lain na siya nga time frame. So naghan kog mga stock videos uban wala ma-complete. So basig akong pambutang in the future na pagay yung mga travel videos nga kuan nya ang nakapahit gud ni kay mag-vlog ko magbuhat ko video lately OCD man ko so ako nagbuhat ko ganang like na ko kanang lugar magbuhat ko English nga vlog magbuhat sa ko Bisaya nga vlog so doble akong makalimot ako sa panulti ba. So bottom line is thank you to those who watched akong previous video. Today's like pila naman ni siya balik today's like oh hapon na rin ako i-publish eh. September 17. September 16 to siya naitabo. Pero September 17 ako i-publish. Today is September 18, padong 19. So, basig ma-post na pa September 19. So, pasalamat ko sa mga nang view adto although wala kayo muna. Usa rin comment. Salamat sa si comment. Salamat ka sa nag-comment. But either way, kanang daghan ang nang view adto 39. So, 39 is a lot because usually ang mga mag-view nga channel around 2, 4, 5. Uy, nakoy isa 79. Wala sa ko kasabot nga no. 79 ang views sa channel niya. Nay 1 like. So makagahanang mo post ba? Muna karon maski wala ko gisulti. Nag-post na lang ko. Magpasalamat na lang ko ninyo. Thank you so much for watching and it doesn't really it's not like the big channels nga channels. It's not like the big channels nga kanang daghan gigog mangkuan yung mga kwarta ko. No, it's just for me personal nga makita ko lang na nag-view niya. Wala sila mo unlike. But yeah, makagana sa akong post og video. Although kanang makaingon ko nga dako kay kog improvement needed but kanang makakita lang ko ni nag-view more ang algorithm pa-view sa akong kuan YouTube channel YouTube channel. So muna siya magpasalamat lang ko ninyo. Again, I just want to thank you all for watching. That's it. Kung mo subscribe mo, thank you more. Muna siya. So yeah, this video is just me confirming that you guys are great. Thank you for watching.